Ang kaalam sama sa usa ka magtutudlo. Ang kaalam moatiman sa mga mangita kaniya. Siya magbayaw kanila ngadto sa kabantog. Ang nahigugma sa kaalam nahigugma sa kinabuhi mismo. Ang nangadlawon sa pagpangita kaniya mapuno sa kalipay. Bisan kinsa nga makakab-ot sa kaalam, pasidunggan pag-ayo. Bisan asa siya moadto, ang Ginoo magpanalangin. Ang mga sulugoon sa kaalam, mga sulugoon usab sa Dios nga balaan, ug ang Ginoo mahigugma sa tanan nga nahigugma sa kaalam. Sila nga nagtahod sa kaalam, maghatag sa matarong nga mga hukom. Sila nga mamati kaniya, makabaton sa matuod nga seguridad. Ibutang ang imong pagsalig diha sa kaalam, ug mabatunan nimo siya, ug mapanunod siya sa imong mga kaliwat. Sa sinugdan, ang kaalam magdala kanimo ngadto sa malisod nga mga agianan. Himuon kaniya nga mahadlok sa hilabihan, busa maghunahuna ka nga dili ka na mupadayon. Ang disiplina nga iyang pangayoon makasakit ug sulayan ikaw niya sa iyang pangayoon. Hangtod mosalig siya kanimo sa hingpit. Unya moabot siya nganha kanimo sa walay langan. Magpadayag kanimo sa iyang mga tinaguan ug lipayon kaniya. Apan kun motipas ikaw, biyaan ikaw niya ug pasagdan ka nga mahulog ngadto sa imong kaugalingong kalaglagan. Pagsalig sa kaugalingon. Buhata ang tanan sa hustong panahon ug pagbantay batok sa daotan. Ayaw tamaya ang imong kaugalingon. Ang pagkamapaubsanon angay sa pasidungog o pagtahod. Apan ang usa ka ubos nga pag-ila sa imong kaugalingon magdala kanimo ngadto sa sala. Ayaw itugot nga lupigan ka lamang sa uban. Ayaw itugot nga madaot ka tungod lamang kay wala nimo barugi ang imong katungod. Ayaw pag-ukon-ukon sa pagsulti kun ang higayon mangayo niini. Ayaw tagua ang imong kaalam. Ang imong kaalam o edukasyon mahibaluan pinaagi sa imong isulti. Apan ayaw pagsupak sa kamatuoran o hinumdumi nga wala ka mahibalo sa tanang butang. Ayaw kaulaw sa pagkumpisal sa imong mga sala. Kawang lamang ang pagsulay sa pagpahunong sa dagayday sa usa ka suba. Ayaw pagtugot nga gawungan ka sa usa ka tawo nga kuwanggol, ug ayaw pagdapig sa gamhanang mga tawo. Barugi ang matarong, bisan kung bayran mo kini sa imong kinabuhi. Ang Ginoong Dios makig-away dapig kanimo. Ayaw pagpatakag tabi. Ayaw pagtapol, ug ayaw pagdanghag sa imong buhat. Ayaw pagpakaliyon diha sa inyo, ug ayaw pagsigig pangitag sayop sa imong mga sulugoon. Ayaw pagpangayo kun dalo ka sa pagbalos.